Nakabukwat na sila og kaisa. Panduha na ilang bukwat pero ano siyang pumirta. Uy pa. Ano na siya? Panduha na bukwat. Masahin ko pre, buaya. Asay mo ba? Ha? Gamay. Tapos na yung alimango si Junior Balbakwa. Tapang nga tao adi takbo, putol ulo adi takbo. Putol utin takbo tulin-tulin. Lolo Pedro ko na. Alias Kapiter. Unsa man imong pre? Tadakuan ang alimango eh. Gibuhian mo man. Junior Balbakwa tapang nga tao di takbo. Putol ulo di takbo. Putol utin tak. Sila. Amo nang babae na dako. Mga 1 kilo. Tapos ni Junior Balbakwa. Thanks for watching mga kaprimans. Humanagin may pinto no? Pagka-3 among bunga. Pagka-3 dos tres cinco. Thanks for watching.